Mga kapuso, magpadayon ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa nasod karong katapusang adlaw ning buwan sa Hunyo. Matud sa Pag-asa, apektado sa habagat ang western section sa Luzon. Posible sab nga masinati ang mga localized thunderstorms sa laing bahin sa nasod. Karong buntaga, gipaabot ang mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central Visayas kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon ang halapad nga mga pag-uwan unyang hapon diya sa Eastern Visayas. Posible nga masinati ang kusog nga pag-uwan sa pipila ka mga lugar. Busa mga kapuso, kanunay nga magbabinantayon batok sa hulga sa pagbaha, ingon man pagdahili sa yuta. Samtang posible nga dunay tulo o baka upat ka mga bagyo ang musud sa atong Philippine Area of Responsibility sa buwan sa Hulyo. Pato sa Pag-asa, taas ang tsansa nga maglandfall ang potensyal nga mga bagyo sa Luzon ug sa Visayas. Kung di man kini mo landfall, mas pakusgon pa niini ang monsoon rains.